Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Akar-kar si Bumo. Dinindapita. Iligan City. Kamo. Tagbilaran da din eh. Nga side. Anda. Sa gawas. Walay. Kwanra at tumisita ron. Cebu. Karkar. Iligan. Negros Occidental. So. Yung na nakalayo, no? Sa Cebu na ay schedule ni Padre dito. Mga 11 to 18. Murag moal bual mambaling inana so rules and regulations sa ta alang sa mga first timer unsa atong papel dinhi kining katikisim dili ni past time o palipas oras lang aron lang tanga paabot ni padre. Part ginis sa healing and exorcism. Kaya kung dili mo maminaw, inigulit ninyo sa inyo, pananglitan harason mo o maritalyet ang sa may inyong buhaton. Diba? O yan, dili magpagay-gay ulo. Ang katong gingon ganina, what ano to ninyo? Ha? Kung wala ninyo madala, kamo na yung mag-break. O ayaw ba yung sulod din eh, niya, gawas din eh. Katong ganina, importante kayo to. Dili kayo naminaw ra mo, niya, nagpabilin ra ang inyong habak. Dito sa RTR, Agusan del Norte, na habak babae, igor niya giputol, pero wala niya gisurrender. Wala man may mahimo, dili man po may mamugos o di gid i-surrender. Basin o mayawaan, aya pa i-surrender. Okay? Sugod ta. Pagsaka ninyo din eh, diba na mo ipirmahan? Tubag. Tubag, aron makaingon ang online nga naitao. Oh, ang inyong ipirmahan, ang alan ato attendance sheet. Money. Name, address, contact number, signature. So, amo ni ipasabot nga nung namoy gipirmahan. Akong basahon, na. By signing this attendance sheet, I hereby acknowledge that the Ministry of Healing and Exorcism and its members will not be held responsible for any untoward event that may arise within the premises. And I... Ikaw, kamo, voluntary release the Ministry of Healing and Exorcism and its members from any liability whatsoever they may arise from any event happening inside the ministry grounds. Nasabtan? Ignawala kung wala. Ah. Kaya atang binisayon. Basin mingon lang, nasabtan, pero wala dahil naglibog. Ang bote pasabot, pagsulod ninyo din eh, na may gipirmahan, so unsay may tabo ninyo din sa sulod, unsay mga wala din sa sulod, walay kalabutan ang ministry. So extra careful sa inyo mga butang, ha? Extra careful. Ikaduha, walay gitugutan nga magsigarilyo. Babaeg lalaki. Kung amo kang makita, amo kang ipagawas. Pero amo po kang ipasulod. Sigarilyo ra gyud ang bawal. Ha? Unya, alang sa wakabalog asang CR, nara dinis kilid. CR.
doa na ka CR, walay hi og siya, kay bisan asa mabakanti sa Lord. Tungod kay gamay man ang atong septic tank, niya dagan man kay takaron, o makadugan tagamit mo, overflow. Niya inik ka overflow, unsa may tabo. Manimaho. Niya kitsa may musimhot. Kita ragapon. So, ang among gihangyo, ang tanan, nga dini nga CR, mangihi ra. Og nagi kalibangon dito sa sulod. Kuha? Hello, nakuha ba? Tubag ba? Tubag. Para makibalo kog alive pa mo. Sige, atong i-rewind. Magunsa din nga CR? Sa sulod? Oh, ayaw ibalo ha? Ah. Oh, ibaylo? Ayaw ibaylo ba? Mangihi rin din eh. Dili kay malibang niya dito mangihi. Ha? Kay kagahapon or lagi kagahapon init man kayo nagpa kumpisa lang pari dito sa basketball court dito pagsaka ninyo nya matumba man ang adlaw paingon nito na initan siya mibalhin siya din eh nya pagkatotod mibalhin siya nga pads gibalhin malagi ka nanimaho So ingon na ang atong kuana copyright ha dayon. Kung gusto mo nga naay gusto nga mugawas, nagsugod na ang deliverance, amo nang itugot kung importante kayo. Dunay uban mugawas, alauna na mobalik. Ang mugawas, among sirkulan. 2 hours gikan sa iyang paggawas, di siya kabalik, kunya wa sa insakto nga rason, dili na siya i-healing ang deliverance. Kay labon na daghan galin niya. Okay? Igna okay, og okay. Okay. Maulom, tubag. Okay, intero buntag, 7:50, nagsugod ta ganina, 5 speakers, matod pa itong unang speaker. Muhamang tag 10:30, muhunong tag 10:30, kaysa 10:30 to 11, basahon ang intention kay naatay misa karong adlawa. 11 o'clock. Nya, muhamang siguro tag mga 12:05, 12:10, maniud to ta. Ang uban, pwede nga din he. Pwede po dito sa gawas. Asa inyong gusto? Basta kay alauna, tapok tagbalik. Okay? Okay, may nang klaro kay aron dili na tayo mapapag. Dayon, aduna tayo dress code. Alang sa mga bag-o, among i-consider ang mga bag-o. Pero kung ito nagbalik-balik na, o niya, nagsuot lang yapon sa dili, designated nga dress code, so wala siya naminaw or wala siya nagpatuo. Ang atong dress code, gibawalan ang babae nga magbestida. Pero kung nakabestida ka, dapat nakashort. Kaya nga naman, exorcism man eh, di man yung hospital. Ha? Dili na siya hospital. O niya, ako lang una-unahon sa pagsulti. Ayaw mo pag-expect nga, doon na tay aparatos din eh. Wala tay injection, wala tay stethoscope, wala tay dextrose. Ang ato din ay faith. Pagtuo. Okay? Nga ayaw mo pagdali. Doon ay mingon nga brad, pwede may mauna brad, kaya ang among barko, 5-6 na mo sa larga. Kung yung manana ang imong prinsipyo, balik na lang ka next week. Kaya di man ito, pwede dali-dali o ng grasya. Kaya na lang yun, kung naa ka din eh, empty yourself. Kalimti yun ang mga kagalingon. Kaya na lang paabot kita. Okay. Dayon sa itong pagpaniudto niya, ganit sa pagsugod itong sulod din eh, hantod magbulag-bulag ta mga 4 to 5 o'clock, manghangyo mi nga wala untay basura nga mabilin. Please lang, wala unta. Kaya rili. Dayon, kung naamoy, kung na dini kaninyo karon, dili ni pugsa na ya, wala ni pugsa. Kung na din ninyo karon nga gusto mo mo donate natay subre dia sa tindahan libre na nya natay intention box sa gawas kung sa inyong donation ibutang sa subre sa luyo sa subre isulat ang donation for ministry ini amount donation for ministry ambot ipasabot kanang donation alang sa ministry nangabang ta dinhi nangabang sa padre dinhi na natay tubig, napatay kurintina, pa'y 30 ka staff.
Okay, muna say donation for ministry. Ang ikaduha, donation for the building. Kaya na si Padre, gitagaan siya or gidonate o usa ka hektarya. Ongoing na ang proseso karon construction dito sa Balilihan, Durol. Dito na ang atong permanent address. Hantod mo balik itong Gisakas taas. Muna to atong permanente nga opisina. Dito, dako kayo, 1 hectare. O niya, dilito kang Padre, Diocese of Tagbilaran. Dako kayo ang kapilya, mo accumulate o 2,000. Doon ay dormitory. Doon ay private nga kining exorcism. Kaya ang exorcism ang God, dapat exorcist, case officer, pasyente. Muna ay, tsaktunta nga pamaagi. Dini kay daghan man ta kayo, nya piotra pod, mo nang sa usa ka kwarto daghan ang case officer. Dito atog yung mas solemn or ma-privatize ang pag-exorcise or exercise. Donation for the building. Wa nay amount ha, wa puy puksanay. Kung wa mo ika-donate, iyan po lang ang ministry. Aron dagan pa ang matabangan. Okay? Kung dili in cash, pwede po in kind. Mudawat po magpisi. Pero ang tumoy, kanding, ana, baboy, bitaw joke ra. Kana lang inyong gusto. Wala mo gipugos. Dayon, katapusan, walay gi-allowed nga mag-video during healing and deliverance. Nga naman, dili mo sagot si Padre nga pakaulawan ang pasyente. Okay? Upat ka klase ang demonic attacks. Possess, obsess, oppression, infestation. Ang pinakalabaw na possess. Ganang possess, grabe na kayo nang atake sa yawa. Kay ang pasyente na wala sa kabalog, unsay ang gisulti, wala siya kabalog, unsay ang gibuhat. Unconscious. Yawa na gitang nag-control niya. Ang yang lawas, mag-control siya sa yawa. Munang musulti siya bisag unsa. Ang yang lihok, wala siya kabalog, unsay ang gibuhat. Daubi kung ang babae nakadaster, nakabisti, na-possess, kay wala siya kabalog, unsay ang gibuhat. What if ang yang tiil, tos ibabaw? Lain tanawin, dili. Dili mang God. Abitaw lain lagi. Di ba lain? Kunya ang mga babae, dili may mo healing kung wa gid siya kauban. Aron malikayan gid ang anomalya, mga katahap. Nagi siya kauban, babae. Ang mga lalaki, wala, di ba? Nya kuya po ni lalaki kay kusgan. Okay, mo to ang rason nga nung walay, dili gitugutan nga mag-video. Okay na to, nakaya ra? Nasabtan ra? Eh kung dili, akong in English on. Mitaw, ano yun? Smile. Smile. Ingon ang Biblia, sa medical, ingon, smile is the best medicine. Pero sa Biblia, ang gingon, a merry heart is the best medicine. Kaya ang pagpahiyom ko no, mao ko no ang mayong tambal. Na dito sa mental hospital, kaya dagan magipahiyom dito, ang yapon ayo. Merry heart, ang malipayon nga kasing-kasing. Okay, smile. Dinita sa akong topic sa Sacraments of Healing. Manguro sa ta, sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manakan ninyo. Atong ipakita ang atong pakiginig sa unay. Peace. Brothers and sisters, welcome sa Ministry of Healing and Deliverance of St. Michael the Archangel. Nasayod mi nga dili sayon ang pag-anhi. Gani pipila sa uban kaninyo inutang patawon ang mga pamasahe. Experience na muna base na sa testimony sa mga pasyente. Dili sayon. Bisan katon nyara sa Bohol, dili sayon ang pag-anhi. Mo nang ayon dili na to sayangon ang time nga niata. We have to listen, we have to concentrate, and we have to follow. Dili lang pagpaminaw, sundon sad. Kaya mo man itong epektibo nga pamagi. Unya, ang atong Sacraments of Healing, tulo na siya kabuok.
pito na ka-sacraments, pero tulo ang sacraments of healing, confession, anoint of the sick, and the Eucharist. Okay. Tungod kay part man sa proseso, ang pag-alim, pag-ayo sa pasyente, ang atong interiority, ang atong pagka nasa sulod, apil ang espiritu, part na sa pagkaayo na to ang confession. Mangumpisal gitang tanan. Okay? Kung naadin ninyo yung karong gaduha-duha, o kaha dili mo to'o, o kaha gahi kayo mangumpisal, sultian mo na mo, dili ka katoliko. Kung gaduha-duha ka sa tanang pagtulunan sa simbahang katoliko, dili ka katoliko. Gapili-pili raman ka, asa imong ganahan. Ang word katoliko means entirety, kinatibuk-an. Unsay gitudlo sa simbahan nga gikan ni Kristo atong tuhoan. Kaya nga tong Ginoo kanadto miingon siya, kun ang usa ka tawo maulaw nako, unya ikaulaw sab ang akong pagtulunan, ako sab siyang ikaulaw sa tubangan sa akong Amahan. Muna kumpisal ta. Okay? Muna ang part sa proseso sa pagkaayo. Atong wad-on ang mga hatred, mga anger, mga envy, mga kasina, mga pagdumot, ato nang wadaon. Para asa man na. Okay? Sa inyong pagpangumpisal, katapusang pizza nga kamo nang umpisal. Ayaw ninyo na nga, Brad, nakakumpisal mo ka itong February, January. Oh. Ang regular confession is every month. Kada buwan. Sa ato pa, kung March ka nag-confession, milapas na sa kabulan. Mukumpisal ta. Tanan, mga sala. Sa pare. Muna siya ang part sa atong kining proseso sa pag-ayo sa atong mga balatian. Unya, alang sa mga nanay, tatay, nabay mga senior citizen ato are. Senior citizen. Okay, ang pulong sa Ginoo miingon, nanay, tatay, nga ang puti sa buhok nimo mauna ang kuruna ganti sa imong pagkamatarom. Anang panahon na, di na kay kakadungog, di na kay kakakita, hadlok na ka mag-inusara, hadlok na kag mga habog, di na kompleto imong ngipon, sakit na imong lawas, natural na, ha? Dili na harassment ang pulong sa Ginoo mo'y gaingon. Okay? Uy, okay ba? O sige, padayon ta. Unya, sa atong pagpangumpisal, mao na to ha, dili problema, dili sakit. Unsa isulte? Sala. Ayaw na pag-explain sa pare. Kani mga tatay nanay kay mga gusto kay mo awit. Padre, bindisyon ako ako nakasala. Nato pa kong sunod miaging bulan nakakumpisal. Okay, isugid mo masala, bla bla bla. Gawas na din ka. Dire nga padre noon sa mangkoy, nalapalap ma kong pananaw. Oh, nakalangan ka, nakalangan. Kumpisal ra, akong sala, akong sala, akong dakong sala. Mana? Kunya sa atong pagpangumpisal, doon natin guide. Kay, basi, huwag makabalong unsa inyong sala. Huwag makabalong unsa inyong sala. Diya sa tarpulin sa gawas, aduna yung 10 commandments niya, gigutad-gutad na, og na kay time on niya, magawas ka, tanaw ni mo ang tarpulin, natanan diya sala. Kung naay na sulat diya, nga wala ni mo nahimo, but sa but, wa kay sala. Okay. Aduna yung 613 kasala sa Old Testament. 613 ka matang sa sala. Unya, ato na siyang gi pamubo, mga common kayong atong gibuhat, adunay 12 ka buok nga sala. Kung nakabuhat ka ni, ikumpisal. Ha? Guide na siya, guide. Una, kung wa ka nakasimbag kada Domingo, ikumpisal. Padre, wa ko nakasimbag kada Domingo. O sa adlong iglilihi. Yan sa maning pitsahan yung adlong ililihi. Wala mo tubag?
Tagaagwan tao sa matubag. Tiyaw mo ka na, ha? Brothers and sisters, nakabantay mo atong pagtulunan wata kay balo. Di ba insulto na sa ato? Gamay ra kay nga pagtulunan wata kay balo. Samot na mga batanon. So kinahanglan masayod tag unsay itong gituan ug nganong mituotana. Ang atong adlong iglilihi December 8, December 25, January 1. Otro ba? Okay. Kung wak mong kasimbana, ikumpisa lang. Unya, nagpuyo-puyo nga wala makasal o kasal sa civil. Ikumpisa. Dayon, ang uban mo ingon, Brad, okay naman, Brad, nga di may magpakasal sa pare. Kay, mayo naman ang amudagan. Mayo naman ang among kinabuhi. May mga problema. Mabon na ipagbuot sa Ginoo? Dili. Kaya nga naman, ang kasal sagrado. Ang giingon sa balaang kasulatan, till death do us part. Babaeg lalaki. Kamatayon lang ang makabulag na to. Nagwa ka makasal. Saon man. Ang uban, dili na sa ganahan. Dayon, kung naka-masturbation, pornography, tanog mga laway, kumpisa. Same-sex marriage. Kapalo mo sa same-sex marriage? Okay. Matud pa sa uban, mas may pa kuno ang hayop kay nato, kay ang hayop na kailag babae. Kita kay wata kailag kay mura man pug babae. So, mga batan-on, o bisan kinsan karon ninyo nga na din eh, nakatilaw mo sa kapwa lalaki, kapwa babae, ikumpisal. Dayon mga lawat nga way kumpisal. Kay, mura magulay may tabo. Mga lawat ka. Awa ka ng umpisal, mga lawat ka. Wala magway na itabo. Wala ka maunsa, wala mo sakit yung muntian. No? Nabay may tabo o mga lawat ka nga way kumpisal? Wala, no? Nabay may tabo sa mga lawas? Wala, no? Wala. So, kumpiyansa ang tao. Kumpiyansa. Mukalawat bisan wala magkumpisal. Ang siya gingon ni San Pablo. Unang Korinto, Kapitulo 11, 25, ngadto sa 30. Kung isa ka nato karon mukaon sa lawas ni Kristo nga dili takos dili angayan nakapasipala sa iyang lawas og dugo mao manggaling nga pipila ka nato nagsakit o ang uban nga matay pa di ba simple kayo Eucharist go na pero mao di gyud hinungdan magsakita og mga matay so atong tagaagbal kapag abalaan ang lawas ni Kristo. Doon ay uban, Brad. Dili na lang kumusimba, Brad. Di magyapong kumakapangalawat. Okay na, dili. Kaya magkunsa man ko dito, di magkunsa kapangalawat. Kaya wala man ko sa state of grace. Wala man ko nakasal, wala man ko nakakumpisal. Magkunsa pa man ko dito, di magkunsa kakalawat. Ha? Ang giingon sa simbahan, simba, bisang pagdili ka makapangalawat. Kaya nga naman, asa naman ka paingon? Di nakakasimba, di nakapangalawat. Pangutan ay magagalingon, tuod ba? Asa lang tako paingon? Narakos balay. So kinahanglan nga bisa pag naka sa state of sin, kahimtang sa sala, mortal and venial sin, kinahanglan kang musimba. Ayaw lang pagpangalawat, kaya wala pa ka sa state of grace. Simba lang ka. Kaya diha, sulod sa simbahan, o sa misa, mingon ang pari, kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bula na gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ang atong tubag. Yes, di ba? Lord, di ko angayan ni mo Lord mo dawat. Kaya wako kakumpisal, di pa tsakto ang akong kinabuhi. Pero nagsakit ko Lord, na ako'y problema. Ipamulong lang mamayo ko.
See? Ay lang pangalawat. Simba. Pero paningkamuti nga makareceive ka sa lawas ni Kristo. Kaya naman sa isaad, mingon man si Kristo nga ang mukaon sa akong lawas o minom sa akong dugo, doon ay kinabuhing dayon o sa katapusang adlaw ako siyang banaon. Saad na niya? O niya mingon siya, kundi pa ni tinuod, di na ako niisulti. So naagid mismo ang Christ nga itong gituan nga Lord of Lords, God of Gods, Kings of Kings, naagid sa misa. Invisible, dili makita. Pero makita siya, mabati diya sa bayhon sa pan o diya sa bayhon sa bino. That is Christ. That is our Lord Jesus Christ. Itawag na sa simbahan og antidote. Ang pinakalabaw ng medisina. Sunod, contraceptives. All forms of artificial birth control. Ikumpisal. Abortion. Pa-abort. Palaglag. Kitang mga bana, dita exempted ane. Mas yung makaingon mo nga ang atong asawa rin. Nag-abort, yara sila. No. Ang Biblia, gayon, mahimun na lang silang usa sa mata sa Dios. Kung nakasala, nag-abort ang imong asawa, apil ka, bana. Kaya wa ka mo dapik sa pro-life. Ikumpisal. Ayaw ka ulaw. Euthanasia. Mercy killing. Gipatay kay looy. Gipatay kay wa na silbi. Mga sampulan eh. Mga bedridden. Mga kumatos. Lana. Wa tay katungod mo patay. Dayon, pagpangdaot. Nandaot ka. Sa pulong. Sa post. Sa una-una. Oh, sala na. Ikasiyam, di ko sure og muoyon mo ani pero sala niya, sala ni. Malag di mo muoyon. Sala ang dili magbayad sa utang. Lagi. Lagi. Kay pagpangutang nato, grabing hangyo. Og tinuod gyud nga nanginahanglan ta. Nya tungod sa kaluoy og gugma, gipahulam ka. Naluwas ka. Pag-abot sa ting bayad, tingil, away na. Nya isog pagyod ang nangutang. Mingon pagyod, dili makahulat. Okay? Bayri inyong utang. Ano may utang? Bayri. Nya pangawat, pagdumot, garbo, kasina, pamakak, katapulan, sala, og ang sala sa una-una, sa pulong, sa buhat, og sa wala pagbuhat, nga angay buhaton, kay kita nakasala, atong sala, atong dakong sala. Unsa man yung sala nga wala buhata nga angay buhaton? Unsa may sampulan ni? Kanang musimba. Mayo na nga buhat nga buhaton pero wa nato gibuhat, nakasala ta na. Okay? Kinalan musimba. Makakalawat ka og dili simba. Ang uban kay anara sa online. Unya di ka ka-receive sa body of Christ. Okay? Gigamit sa simbahan ang social media, dili tungod karon ta may mga tapulan. But to reach out sa mga taong nasa remote places. 7 to 10 kilometers, layo kayo ang simbahan, back and forth. Kanyang tumitaw, magsimba mi sa akong pamilya, duwa mi sa akong asawa, upat akong anak, uno mi kabuok, isa may kaset sa Motorola. Brato pa man to sa una. Brato pa man to sa una. 150 pa man ang pliti sa Motorola. So, uno mi kabuk, 9 pesos. So, muhatag kag 10, na 1 peso. Keep the change. So, tibok pamilya. Karon kay mahal namang pamasahe ron. Duha na lang ang musimba. Mama na lang papa. No? Tugod na sa kanang kahimtang sa kalibutan. Hapit na mabalik ang aton Diyos. Mangandam ta. Unya, din ito sa anoint of the sick. Gusto na ko reality. Okay sa inyo ang reality? Kanang tinuod ba? Okay sa inyo? Sakit ra ba ng reality? Okay ra sa inyo? Dili gani pang insulto ha.
Pero mao ni ang tinuod, mao ni ang reality. Kitang tanan mga matay. Ecclesiastes chapter 8 verse 8, walay makapugong sa kamatayan. Even God. Nga naman. Iyan naman ang gisulti. Mingon man siya nga kumukaon ka sa gidili na kung nga prutas, mamatay ka gayon, mikaon man. Ang sumpaya na patay. Pero, naghatag siya og paglaom. Iyatang buhion, dili sa physical, kundili sa spiritual nga lawas. Kitantanan mga matay. Ibutang sa tungunaw na, mamatay ko. Ako, mamatay ko. Genesis 6:3, ingon ang pulong sa Ginoo, we have 120 years to live. 120 ra katuig ang atong pagpuyo aning kalibutan, and after that, I will return to the ground. Niyaasa ko pa ingon. So what is the purpose of this ministry? Unsa gyud kinauyokan nga hinungdan rason aning nga ministry? Atong basahon. Matod pa ni Father Sikeya. I would, a second point or a second important point that I would want to emphasize is this. The way to liberation from demonic forces is not found simply in an exorcism session, solemn or simple, but in conversion, a changed way of life. Kini. Ang purpose tayo ng ministry, dili lang kay diha lang taman nga kita ayon sa sakit, kundili conversion. Dili pwede, brothers and sisters, ang imong sakit rekwaon, nagpabilin ka sa imong pagkatao. Total conversion, way change of life. Nga naman, sa atong conversion, dapat natay paingnan. Asa ta paingon? Langit. Dito ang atong final goal. Maglumba tag-adto dito. Kay ayuhon ta og dili, the reality is reality. Maayo ka man og dili, ang kamatuoran gayon, all of us will die. Langit. All of us, we have to go to heaven. And that is the important reason of this ministry. Dadunta sa langit. 120. 55 na ko. Minus 120. I have 65 years more to live. Take it or leave it. Sa sugot ko sa dili, mura gina akong taman. 65 na lang ko katuwig. Nga naa din sa kalibutan. Di, pa ko sure. O ang 65, ako pa nang ma-avail. I am not sure. But what is sure is, I will die. Mamatay ko. Asa ko paingon. Dinirol ko taman. Moral gani ang akong kinabuhi. Ha? Human sa akong ginhawa nga mo mawala, mubalik ko sa yuta. Diyan ako taman. Wala na yung hope. Wala na yung life. Wala na by destination. There is God and there is heaven. God await us in heaven. Nagulat siya nato dito sa langit. Mauna nga kung kitang matag-usa ka na ito, maingon kita sa Ginoo, remember me when you are in paradise. Ang tubag sa Ginoo, karon dayon, uban ka sa akong paraiso. Do not be afraid. Ayaw ka adlok. Ayaw ka balaka. Kaya nga itong Ginoo, nagpaimangno ka na ito kaniadto pa. Mag-unsa ko ang tao kung maangkon niyang tibok kalibutan apan mapildi ang iyang kagalingong kalag. Kung nakisakit karon grabe, cancer, problema nga halos dili masulbad, do not worry. Wapa kadaog ang yawa na. Ang iyang kadaugan, kung doon ay kalag, nga malaglag sa imperno. Muna yung victory. Ako, ayon kung dili, okay ra. Basta kay sure ko ng langit ko. Okay ra, di ko ayon. Basta kay langit ko paingon. Forever and ever and ever. Amen.
way katapusang kalipay, makita nato si Kristo face to face, naong sa naong. Muna, okay sa ako. Kamang tanan din ni malangit, ako dili, okay ra. Pero dapat okay ra po nga ako rin malangit, niya kamo dili. May nang patas. Itaw joke, ha? So, doon na siya gibilin nga love. Dinita sa love. Importante kayo ng love. Mayingon siya, love God above all. Higugma ang Diyos labo sa tanan. Sa ligi ko, duula ko, sangpita ko, hangyo ako, tanan ni mong ipangayo, bisan gani ang wala ni mong pangayo, akong ihatag ni mo. Higugma ako, unah ako. Ikadua, nga love. Love your neighbor. Higugma ang iyong isig katao. Sugod ka sa imong pamilya. Ginikanan, kumusta ha ang imong relasyon sa imong anak? Kung ang imong anak nagrespeto pa ba kanimo? Basin na kay kulang. Gaksa sila. Tudlui sila. Himuwa silang Kristiyanos. Kamong mga anak nga niya karon, kumusta? Kung nagrespeto pa mo sa nagkatigulang ninyong ginikanan. Hinumdumi, ako anak yapon. Bisan gamay, bisan unsang butang din sa kalibutan, why igo nga akong ikabalos sa akong ginikanan? Labi na gyud ang atong mahal nga biren. Mama. Kumusta? Kumusta ang inyong relasyon? Dayon silingan. Dayon office mate. Mga katrabaho. Kumusta ang inyong relasyon? Dayon ikatulo, love yourself. Ako ning kinabuhi. Ako ning kagalingon. Ako ning pagkaunon. Ako ning paliguon. Ako ning pasimbahon. Ako ning ampingan. Ako ning pakanun sa lawas ni Kristo. Ako ni. Ako'y magbuot ani. Ako ni lawas. Di ba? Ako'y magbuot. Kung asa na ko ni dadun. Kung asa na ko ni ibutang. Because I am also the master of my faith and the captain of my soul. Ako ang tag-iya sa akong pagtuo o ako ang kapitan nga sa naglawig kong espiritu. Ang akong gusto, langit. Akong gusto, langit. Ito ko. Wa ko kaadto dito, pero sumala sa Biblia, heaven is the home of God. And God's property is dili malitok sa pulong ang kaanindot sa lugar ngayang gipuyan because He is God. Di malitok. Ngaon sa kaanindot ng langit, dito ko. Dito ko sa langit. Muna, gi-encourage mo na ko tanan, namo tanan, brothers and sisters, ayaw lang ninyo i-level, i-limit ang inyong kagalingon nga ayuhon ramo, naapay much more than that, labaw pa na ang langit. Yes, ayaw ako, Lord. Ingon ang Ginoo, yes, ayaw ta ka. And after all, after 120 days, you shall die. You will return to the ground. So, ang atong physical, atong gikinahanglan, yes, of course. Pero napagiday, mas manindot pa nga iyang gikatanyag alang nato. Ang langit nga iyang gipuy-an, the home of the saints, the home of God, and the home of all of us. Dito ta. Dito ta. Di ko mutuo nga di mo ayuhon. Di ko mutuo. Karon, singkit sa karon yung pambate, di ko mutuo. Kay kung dili mo ayuhon, ang Diyos nga itong gituhuan, dili day tinuod. Ingon ang Biblia, ang Diyos gamhanan, ug way di niya mahimo. Lucas 1:37, walay imposible sa Diyos. Nga di tayo hon? Ha? Unsa man ang klase nga walay dili mahimo, nga di man ta maayo. Di ka maayo, tungod kay wa ka motugot nga ayohon ka. Wa kay willingness, wa kay gusto nga maayo ka. Wala kay cooperation and obedient. Ang imo mo'y matuman, kundi dili ang iya. Gusto ka maayo dayon. Gusto ka nga mo balik ang imong kusog. No. Siya magbuot. Inya, wa kay lahutay. Lahutay. Lamay, uban din nga instant na ayo dayon. Doon na po'y gradually, hinahinay ayohon ka. Inya, ayaw i-welcome ang bad thoughts and bad emotion. Na do not be afraid. Ako kanya to, hadlok ikaw git-ngit, hadlok ko mag-inusara. That is my fear. Pasangit-ngit ngali, mugabi na gali, madok na gyud ko. Labi nag-akura isa.
Hadlok yun ko. Pero ako na siyang gipildi by faith. Kay nga naman, gidawat na ko ang reality nga musugot ko sa dili, I will die. Akong gipildi ang akong kadlok. Muna, ayaw kadlok. Be happy. A merry heart is the best medicine. Unya, what I lay nga lang nga gamiton. In the name of Jesus of Nazareth. In the name of Jesus of Nazareth. Buhat ko trudusi, walay laingalan nga giyatag sa amahan, nga makaluwas ka na to. In the name of Jesus of Nazareth. Kay daghan ra ba Jesus, naman po yung Jesus sa luktob. Oh, kinalan Nazareth. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God and through His most salvific name, we ask you, Lord, to rebuke repudiate vine and cast out all evil spirit from us. And we ask you, Lord, to command all unclean spirit from us to depart right now on your foot of the cross and never return. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong buntag ka natin. Brad Johnny. Si Brad Johnny, sacramentals ang iyang topic. Tudloan mo kung saan paggamit na nang inyong gipamalit or ka nang inyong gipangdala. Ulya, sundon lang yun unsa ang guide, ha? Sundon lang, sundon. Unya, dili lang diya sa sacramentals kung dili, true prayers. Kaya ang exorcism, ang meaning is to cast out demons, true prayers. Abugo ng yawa, pinagi sa pag-ampu. Uban ang sacramentals nga gitugot sa simbahan. Okay. Arira ko taman. Unya, mayong buntag sa inyong pagpaminaw.